Daayan na, oy. Bukad gibuhagan ko ni Dong James. Walay krus akong kinabuhi. Nagusta. Nagulong. Karon si Dong James. Nanilain. Ano ka nibiya sa sakura? Wapan. Ako. Asan ako naglugar? Dong James. Siguro. Karong uwana. Anak kay kahabi ah. Ako. Nagkaam na lang sa kapoy. Sinauna na ko. Manaabang ka. Ay. Makita uy. Ba't yan kasakit sa takiya rin sa kuha? So, James. Punta. Ituloy sa kuha. Ka nang baka ka. Kaya bisa itanaw na ko. Yung James. Ang anak ka naman yan. Basig, bahala doon ka. At ito pa ka sa karong uwan na. Huwag na unta ka. Karon lahit naman inunan. Dong James, iimila lang nato ang tanan. Wa naman tayo nahimo.